Kakuwangan sa mga armchairs ug magtutudlo sa mga pampublikong tuhan sa lungsod sa Cordova. Inanay ng nasolusyonan apan, pabilin gihapong problema ang kakuwangan sa mga classrooms. Siloan meron din sa report. Karong adlaw, gilibot nila ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan uban ni Dr. Danilo Manggilimutan, District Supervisor sa DepEd Cordova, ang 7 ka mga pampublikong tunghaan sa lungsod aron iapod-apod ang bagong armchairs nga hinatag sa Cebu Provincial Government. Lakip sa nahatagan nga mga tunghaan karong adlaw ang Ibabaw Elementary School, Pilipog Elementary and Night High School, Cogon Elementary School, San Miguel Elementary School, Bambang Elementary School, Cordova National High School ug Buagsong Elementary School. Ug mga adlaw, laing batch na usab sa mga tunghaan ang makadawat sa mga bagong armchairs. Based sa mga estimate mga katong di na gin magamit kay namo gyud mga kinahanglan tawag i-repair. Gipang-repair ang uban mga 50% unta to nya karon gipanghatag ni Gov. Gamay-gamay na lang gid dili na gay kayo problema na to. Gipahibaw usab sa District Supervisor sa DepEd Cordova nga adunay nay gihatag nga item ang DepEd Province sa gipadaan nilang Teachers Need Analysis, particular na sa Pilipog Night High School. By Friday guro, matag na may proposal. Dili pa gid specific kung pila ka items nang gihatag pero ningon sila nga nanay items nga naka allocation na tong item sa Pilipog Night High School. Apan giangko ni Manggilimutan nga pabilin gihapong suliran ang kakuwangan sa mga classrooms. Sama na lang sa Cordova National High School nga nanginhanglan enta ka mga bagong classrooms. Apan 16 ka mga classrooms pa lang ang nagahinan og budget alang sa pabarugon nga school building. Kulang gyud nya manay problema na to ang kakulangan sa classroom. Uban ni Marlon Melgazo, Duan Merondina, Balitang Bisdak.